Ngayong adlaw mga kauma, mga sa tanan magpasalamat ta kanunay sa Dios sa tanang grasya nga atong nadawat. O karong adlaw padayon ta sa atong setup sa inlet water system. Tangan siya og duha ka drum aron ma-filter ang tubig nga gikan sa source para inig sulod dito sa pispan, dili na makuyog ang mga gagmay nga mga mananap nga maoy makadaot sa atong buhion nga tilapia, para sigurado siya nga maayo ang iyang pagtubo kung walay laing mananap. Tangan nato sa screen bawat drum tabok sa pikas niya sa tumoy setup na to ang 2 inches nga PE hose padulong dito sa sulod sa pispan. Ano siya, temporary lang ni siya kay amo pang gipadayon ang outlet drainage kay wala pa mahuman. Salamat mga kauma, God bless ninyong tanan.